guys, maniudto ta. Nami sudan lumpia, Korean nga noodles, pinakbit, o biniritong sa maning isda, borot-borot sa amo diri borot-borot. Mo masunod ni galunggong. O miapod may buwad, sarap kayo nga buwad guys, oh. Dili parat. Mo ni ang akong ginama nga lumpia. Kanya ko no, abrihe ko no, sesod. Sige. Ang sulod ani sa akong lumpia guys, oh. Maraming gulay. Lumpia nga gulay. Harap. Harap. Hi guys, mayong hapon. Karon guys, di na pud ko sa tagbilaran sa akong anak. Wala na pud ko sa bukid. Nya, ako sila lutuan ako ng akong mga apo og ilang paborito nga lumpia. Kaya mao jud ni ilang paborito nga lumpia pasamaan ko diri sa balay sa akong anak. Og na nagsugod na pud ko og panit og carrots, sagulan ako og bagyo beans, kanang repolyo sa tugman. Kaning kuan. Tawgi og Diha ko'y sobrang celery sa akong chicken macaroni salad. Oh, celery ko nun eh. Oh, ato na i-apel. Lami na, lagi humot na siya. Nya o katong ginaling sa unod sa baboy. Ah, magbukog, mama. Karon na, anak ko, mag-ready na ko kay gustong-gusto sila sa lumpia. Kumusta ka ba? Maurang gihapon dito sa bukid, akong trabaho dito. Mananong po ko, ako nursery. Mga... Nakitag-iyang nursery? Lami awag ka. Anak ko nursery sa, kasi gusto mo order na ko. Oo, no, narinig ka nursery, no? Nanak ko kuan, nanurok na nga ako mga tawman sa prutas. Ang kaon na ba kukuan, mama? Lansunis na hinumdum ko ni mo. Asa managit? Ingam sabihin, agiton ko na pa niya kumang liso. Kinakanan ako kuan dahil kami dito sa awan. Lagi ato wala ang rami pohon. Nahalinan ako sa mga kung di pang tanong mga prutas at yung ifidling. Mga daghang mga gipong pati nga kung gipang tamnana. Pwede na itong uban pang tanong. Nya, na ako yung bakasyon na po ko diri sa akong anak diri sa Tagbilaran. Nya, luto-luto ako diri. Ang ako dito sa bukid, tanong-tanong po. Karoon pa dito ko yung... Uy, mga ligo na akong tapong lunes. Ato sa pinalamian, makakakukuhan, magalami, madiong. Diha na kung ligo, ama. Kung ligo ang dayan ay sana. Oo, man mo, karon pa, umapay pala ito, lalo man. Anong swimming pool, gamay swimming pool. Ganas, harap na to. Okay naman, taob man ang kuan. Magbaon sa daghan. Uy, uy, kuha na to. Huwag man tunok. Man, ito nung taob-taob man nagkautuan na mo ng anong kumbanan. Kaya nana may kuan, nana may ninini kuan. Nana may taga, may palit mo siya grapon, na mo nang kuan. Ay, taga. Yung wala ubuhan man eh, oy. Excited jud sa mga kuan to eh. Kaya ba daghang mga kinasa na tulig ya? Kina makalalo, pragaba na to sila kuan. Ay, palit sila eh, o. Ba't pa sa mahala, kinagamayan pa yung 50. Anak, tigdungan na si, itong unahan anak, tigdungan si, diya si kuan. Sila si, ano ba, Manang Lisa? Yan ha, si... Ako katuod ko ato, ato man me. Pero kana jud ka tinano mo pag ato mo me man ikinay cottage. Nagkapatid. Ay ba ano? Doon ka Mercy ato. Ano ba? Banto kay maod tigligo si Mercy. Huwag mo makita si kuan ato. Doon mo tawa ko na ato, itong karusang restaurant. Ano ba eh? Ay mama katuod ko Mercy ka kay. Dili. Ayun na. Ako itig slice guys. Dili ito may gisahon? Ang tubig magulog isa ha? Dili ko sa UK, sa UK na ako. Tapi dili kay madaot na siya. Kasi baho na kuan dai kanang tanga ayun na paginayan si dili mga bata na. O Kanang baho man na. kanang Kanang sabon yung murag galire sa nga na. ama. Ilan healthy na ma. Healthy lagi dali sa bangay.
Kano sa mga di mga klaro tayo. Ikay. Mao na ni ang atong gamon og lumpia. Nanagimit na nako ang sayote, repolyo o ang sa tingan anong gres? Celery. Celery. Atong isunod ning Kana pa day ka na magbatong bagyo beans. napaday bagyo beans, no? Bagyo beans. Nya carrots og ahos og bombay na naani. Na atong isagol na ang iapil na lang ni. Lami na daghan og gulay. O tawge. Magamay ra tayo na yung mga. Gamay ra kini atong hoganan eh. Kato yellow to. Okay ba? Ang hugasan na sinayabok eh. Okay ko ah. Tawge. Mga hinugasan na ni sila. Ang karne eh. Ikaw na. O karne. Asa paminta? Ito, katong kaduna. Ako ra ba? Ikaw na magic sarap. Maganto. Dero. Ikaw na isa. Sakto rin isang, kay parat na kuan ma. Sarap. Atong kanang gamay magic sarap. I-mix na nato na yan. So, tining akong lumpia, biyag, isang gulay. Magputos na ta, guys. Ano ang akong lumpia wrapper. Muna ni guys, ang akong sobra gahapon, kanhugtan ko og wrapper. Morning. Yan na. Morning, ako gitiwas karon. Oh, daghan pa kaayo. So, magputos-putos lang tayo. Daghan kaayo ni og mga gulay. Gamay ra kaayo ang karne. Kay para sa akong mga apupoy. Aron siya healthy. Ahong na lukot karon sobrang hapon guys, hapit na haman gamay na lang kaayo. So thank you sa hapit na mahuman. Magluto ta karon guys. Nahuman ako og likit sa akong lumpia guys. Magluto ta og gamay para namo ra kay mana ang mga bata kahapon. Testing ko kay wala pa ko katilaw sa akong ginama. Kung sakto ba? Sakto siguro kay nahurot man sa mga bata. Sobra sa akong ginama gahapon. Ang sulod ani sa akong lumpia guys. Maraming gulay. Lumpia nga gulay.
Ha? Harap. Bye.